Gipanggubat ang pipila ka mga dayan-dayan sa nagkadaiyang barangay sa Lapu-Lapu City alang sa ASEAN Summit 2026. Siluan Meron Dina sa report. Sukad ni adtong weekend, nakamuntar na daplin sa karsada ang mga dayan-dayan sa Barangay Pusok, Ibo, Buaya, Mactan, Punta Inganyo, Maribago, Marigondon, Agos, Suba Basbas, Pahak ug Paho. Sa maong mga dayan-dayan napakita ang kasaysayan, kultura ug ang kabilin o heritage sa matag barangay. Apan duha sa maong mga dekorasyon gikatahong giguba. Sa post ni Lapu-Lapu City Lone District Congressman Junard Ahong Chan nipahibaw kini nga muhatag og reward ngadto sa mga makatug-an kung si kinsa ang naguba sa decoration sa Barangay Ibo ug Barangay Paho. Giawhag usab sa kongresista ang mga responsable sa pagguba sa maong mga dayan-dayan sa pagtahan na lang. Mato ni Mayor Cindy King Chan, wala pa siya makadawat og update kung nailhan na ba ang mga responsable ni ini. Apan gikasagmuyo niya ang hitabo, ilabi na kay gihaguan kini sa mga taga-barangay ug sa mga artist nga ni conceptualize ni ini. Gani inihatag ang National Commission for Culture and the Arts kon NCCA og tag 50,000 pesos sa naasoing 11 ka mga barangay isip seed money alang sa maong mga dayan-dayan. Actually, mag-judging na gani kay ang atong awarding of prizes karon ng Sabado, right after sa ASEAN, no? So makasagmuyo kaayo na naagyo ni tuyo ug guba, no, na supposed to be usana sa atong i-showcase unta ang atong artwork. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Meron Dina, Balitang Bisda.